Unsa na dong? Kuha to kong bangka ha. Tapos si maabot operator ron. Wow, adobong nokos. Adobo na to na. Kuha, kuha, kuha. Kami yan eh. Tama. Bularon ba? Asa man to sudanon? Titiraon niya. Ano ba yun? Asa? Dito kay bay. Isa lang kuha, isa lang kuha, isa lang kuha. Iyata tanan siya ni. Isa lang. Oh, kaya naguba ng naong oh. Oh, isa lang bay, isa lang bay. Kailan ka na adobohon bay, lihog ko. Isa lang kabuok. Thank you. Ah, okay. Ah, biya to itapad be. Oh, di man mulingi mga tats. Lain man ang buot. Pero buotan na ba tats? Ay, buotan na kay isa ka bangka lang yabuwa to raw. Na ato di adobohon mga tats. Kataga man ang sa wado, wa pa na nahuman? Ah, wala sana. Ganihar may nako tayo sa nukos. Grabe kadaghan ba? Tawa tats. Tanawa kung sa kusgan ng libura. Tanawa ha. Isa na kaisbakan. Isihoro na sakwat. Na 30 kilos, wala abot ang tubig. Wala abot ang tubig. Ang lukos, di ka na, iskabangag eh. Muna si Wado ng Peaceport. So mga tats, mula sa itong pakita ko sa inyo no, kay minga mo itong habwa karon niya, isa pa hayag ang bulan ba. Mabita tong ganihan nangay latag nukos sa tong kampi kay daga mas lagnukos. Siyempre ana man na dire puli-puli man na dire mga tats. Matayon nga sige ra pud pangayo. Pag wala pud sila, sila na pud mga isa ko ha. Ana ra gud mga tats, give and take lang ba. Pasalamat lang ko mga tats no kay happy ta mag 50K. So basig ugma o sunod ugma mga tats mag 50K followers na ta. So daghan kay salamat sa nagsuporta sa to diya atong mga bagong sulod nga mga followers nato no. Daghan kay nag-comment dito mga tats kay naa na po tay video nga nag-viral mga tats, mga tulo na jud siya no. So naa po tay video nga nag-viral dati nag 3.4 siya. So nadugangan siya karon. Unang medyo daghan sulod nga followers. So daghan jud kay salamat sa inyong suporta diya no. Bali mo na nang ika 15 na to nga video mga tats nga nag-viral no. Bali 15 na ka video na to nag-viral nga nag million views. Grabe di jud ka tuo ba. Mga kayong ginaingon ako mga tats kung asa pa tong mga lagyong mga tao, lain tao, di na to kakilala, mo pa nagsuporta sa tuwa. So daghan kay salamat sa inyo no, sa mga tanan-tanan nga followers, daghan kay salamat sa inyo. Saludo si Tatski sa inyo.